Sabot mo na ito by gentleman's agreement si Brad Junior Ferrares na katong naging Domingo at doon ni may Domingo karong tagnaa alas 3 hapon sa 14 sa Bibero din sa Bolivar Dumaguete. O niya, gentleman's agreement na mga rules simple kayo. Si Brad Junior ako lang ipalungkan kasi mo moderate. Ako lang siguro rin mo Brad Junior na digit may manikas mo sa oras o sa rules. Kaya ang rules, simple lang. Monogamous type of debate. Tulong ka ba no? Ang ikaw may alternatibo ang topic na kung isabutan ay mo pamatudan nga pamatudan mo nga ang kaluwasan kami mga kritikot pag-ulagin luwas na o pinaging pagtula man. Sumala sa Biblia. O doon na may referensya dahil mo sa nang description. Unya ako na sigatibo. Kung pasabot ka ikaw, unang umubarong 15 minutes. Then, sunod sa 15 minutes yung barong, is 10 minutes for examination. Ako talong tagawin din 10 minutes, dapat ay timekeeper. Na humanin mo sa pagtulog sa first push exam, ako na sa barong sa negatibo, first time, for first, hiling tawag na to, summation. Ang clarify ka sa topic. Akong ibarugan nga ang kaluwasan pinagit pagtuo. Uman ka mo tuo, uman ka naluwas, doon ay mga buhat nga isaano sa Diyos mo. Hiling buhata dili may para sa kaluwasan, kung uman naman ka naluwas, kung dili doon ay ganti. Kaya so we have to stick to what we have agreed. Kaya nagsabot ko ito nga, the only way sa inyong baruganan, na multanat ka sa kaluwasan, na mulupit ka lang magkiklaragagad at umuling Domingo, luwas ka na, pinagig pagtuo, mamulingin mo baruganan, ay naligara. Yun ang nagsimple nga, ang kaluwasan, mangkunin mo, karoon naging takla, yung kaluwas ka na, yung kamong mga kaupan mo. Ay naligara, kaya mamulingin mo baruganan, kami yung makatulik ko, may mga pangaluwas kami. So, ang una na, kung yung mga barugan, alternatibo, Isidro Dos, Dorcas Tan, kaluwas ka na, pinagig pagtula bang. Kaya ka na mga buhat, wala na apel sa atong mga sa imong pamarog. Kaya di mong baruganan na ang may buhat pagkaluwas. Otherwise, sa tayo tugi, kung imo na may buhat pagkaluwas ko dahil imo kayo mo pareha na sa katoliko. So, imo gito matutaan na luwas ka na, pinagis Biblia, o niya pagtuo lamang ang bagay sa kaluwasan. Very plain and simple na topic pa. Ay, di dato kaya nagkasunod ng tema. O sige, lahat ay isulti ba sila. Klaro na itong tema kay isulti ng topic. Kanang buhat nga akong gingon, unyara na uman ang kamaluwas. Okay. Naay buhat. Pero, ang tao maluwas pinagir yes pagtuo. Okay. Pero doon ay buluhaton, ang gisangon sa Diyos, alam ni mo nga nakaangkon sa kaluwasan, dito ka naangkon ni mong kaluwasan. Inabot sa botya. So mo, ina-agree talaga kita, kahit talang buhat mo may labot sa kaluwasan ko sa imo. So, huwag ito tuloy pasabot ko nga wala na ilabot sa butagan. Ang imo yung barugan nga ang kaluwasan, maangkon ba? Pag-awat tayo mo karoon, maangkon na yun, makadiklarar ka na tayo sa publiko, sa Diyos ka, luwas ka na. Kaya ang tagi, usara yun, dili may buhat, pagtuko na yun, sama na yung baruganan, mo na yung buhat. Pero may buhat, isa na already, banta mo to touching the topic, kaya mo na yung baruganan. Otherwise, kung matutunan mo may buhat, pagkaluwas ko, magkatuliko ka na. Jadi mo naman yung baruganan na may buhat pagkaluwas. So, muna itong tema, first, pag-umpisa, 15 minutes mo, cruise mo mo 10 minutes, kunya, puli pa, yung ano mo, kunya, submission, una ko mo, kaya, negatibo mo ko, for last 3 minutes, kunya, last ka mo pa ko, last ka mo sulti, for last 3 minutes. Saka kung keeper sa basito, bantay basito, kung keeper sa ko, yan, kinutamalin mo sa atong tayo na, si Pagpili mo na itong pakayong good pag-moderate na yung iba. So, pero, nasa dulo ako pag-isulti, Bueno, kung gusto ka ganit siya, kulawasan, dahil ngayon na po siya na umanak po at pagkanon, hindi naman ako yung pamagis na yan. Kaya ang tao maluwas, dinagi man lamang sa pagso, wala yung tatay. Dili na itong maluwas. Kaya mo siya na, yes, pagso na luwas na siya, hindi na siya mabuwas, luwas na ka.
O, sana pa ako siya pagkanon. Isip mo moderator, ay lang po rin yung, balik ka, kung may moderator, kung ako'y modesisyon, basta kay ang debate, ang tema, ang tayo maluwas, didaali sa pagtuo lamang. Wala na. Pero yun, hindi na kami ang buhat. Kaya mo na ilang iparati sa Domingo. Na ang tamang basta kay puto, luwas na. Wala na siya yung buhat. Wala na siya ng buhatan. Wala ako siyang pagkakon, basta kayo mo tanong siya sa mahal buhat. Kaya isip mo na ito, gusto tayo ninyo, para paglikay, na dili mo maulawan. Kaya mag-aulaw mo na ako. Dili ako pagkanon, kaya magsisi mo, nga ngayon yung pagtuo, ang tao maluwas pinagis pagtuo lamang, kaya, dili na lang. Okay. Kaya, Amin mo yung gano'n mo ang tao maluwag pinaagi usap sa mayong binuhatan o usap sa pagtuo. Negatibo ka. Negatibo. Oh, hindi man ang buhati mo yung makaluwag ninyo. Pagtuo man. Hindi ayaw po. Parang hindi nyo na. Oo. Kaya magkanon na mo. Kaya paano kagadaganan doon sa Mualit Rin Ulambit, bisan dito sa ulit sa mga barangay, naman ba ilang ipamatuon, kahit tao maluwas, pinaagi sa pagtuo naman. Hindi na kinahanglan ang buwan. Kaya bukas ko naman sila tayo, kasi hindi ko magpagkamagay, amal sa paluwasan. Okay. Muna, medyo kaya sa ako ng singon, samantalang maglalagtugi, timekeeper, sa maglalagtugi, tagay sila for 2 minutes, tagay yung mga makahalon na makatag sila conclusion, hanggang sa 1 minute, para sila makapantay, kaya mo ako nagilang conclusion sa ilang pagpanong. Mga ison ko lugar at bulibay na sa Manila na nato karong Lantugi sa ako nang napasingon ka ninyo. Kapasayo ang gusto ninyo, kung mutandog ang musa ka maglalantugi, nga mo angkon siya, kapilagis pagtuo, sinanglan nga doon ang buhat. Pagkangon ako siya, nga kanang iyang isundo nyo siya ibagran, wala siya kamarong sa iyang pagpamatuon. Nga ang tao maluwas pinagis pagtuo lamang. Mga ison, ihatag ko mo sa atong magandang tugi sa atong sa Pentecosta si Brad John Pirare. Kahit saan atong isugdan, sumagot. Kaya, aliho, di kaya sa nato ang pag-yubit-yubit, pag-abi-abi, pag-apo-gapo, kapili ni lagi sinulika. Sige, may hapon sa kanan. Bila sa daghang naminaw karong mga katawhan. Ang kaluwasan gihandam sa Dios. Siyempre ni walay bayad. Grasya. Grace means unmerited favor of God. Ang kahulugan na ng libre walay bayad. Ya, mga yung kuliyo, kaya man mo na na po ilang mga kauban, na po magkauban sa college tender, mga yung kuliyo ako rin yung graduation, na suman sila niyang pagbalong. Pagkain mo usang kamupot pangutana, sa mga ilang ipamahayag, ang mga ulit pagkain mo pangutana, sa ilang usap na ipamahayag. So, mga nilabi, ha? Dili makita na ito may ikot sa 1:3 Nagdeklaro din ni sa Diyos na ang kaluwasan gihatag. Kung gihatag ang kaluwasan, libre kiniwalay bayad. Ato ni magkita diyan sa 1:3 kay gigugma sa Diyos ang tibuok kalibutan ha. O tungod na lang gihatag niya ang iyang gusto ka na. Aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya makapatulog kinabuhi walay katapusan. Mga nagipalaya din sa Biblia, may isor. O kini kaluwasan, importante kayo nila isor. Nga, maangkon sa tanan, no? Nga naman, di
Ibrahanon dos tris, ingon siya dito, unsaon ninyo pagpakaikyas, ninda pong kasakitan, kundi kung mo baling, ninda pong kaluwasan, nga kipahayag sa Diyos. Atong basahon. Ibrahanon dos tris. Nakadiya makita na ito. Ingon siya dali, unsaon man nato paglikay sa silot, dunay silot nga ito mga tao nga karong panahon na nagawali o nag-alagad sa Ginoo pero wala makaangkon sa kaluwasan. Ingon siya dali, Hebreano 2:3. Unsaon man nato paglikay sa silot kundi kita magtagat nining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo may unang nagputyag sa maong kaluwasan o sila nga nakadulog. Kaniya, nagapamatuod ka nato niini. Ang mga kusulis at pamatuod nga ang kaluwasan, wala kini sambog. Nga imo panimbuhaton tungod kay ang tao dili makabuhat niini. Si Kristo nagyod kay sanglit, ingon sa Roma 3:23. Sanglit makasala ang tanan ug nailayo sa Dios. Ang dugo ni Ginoong Hesus mao'y makabukas sa atong mga sala. So walay lain. Buhat 4:12, walay lain nga ngalan nga gihatag dito sa langit, din sa silong sa yuta, nga pinaagi niini maluwas kita. Walay lain ngalan. Muna din unsa man ang silot nga gihatag sa Dios. Ni atong mga tao nga wala matangkon sa kaluwasan. Mateo 23:33. Tanaw na to. O unsa ni ang silot may son. Mateo 23. Kaning ato dili ka sulti-sulti lamang gikan gyud sa pulong sa Dios. Adunay silot nato mga tao nga wala makaangkon sa dakong kaluwasan nga giandam na sa Dios. Gospel nakatuig kapin karon. Andam na ang kaluwasan may son. Mateo 23:33. Doon ay silot, ingon siya din mga bitin o mga anak sa mga bitin. Usayaw man ninyo paglikay. Ingon siya din mga bitin o mga anak sa mga bitin. Usayaw man ninyo paglikay. Na dili ka mo kasilutan dito sa impyerno. Ang silot di ay impyerno di ay kalayo. Kato mga tao nga wala makaangkon sa dakong kaluwasan may suot. O kini kaluwasan, mga nag-isugan ng propeta Isaiah may suot. Ingon sa linis sa 52:7. Isaiah 52:7. Ingon siya din pagkatahong sa mga tiil. Muli pagsangyaw sa Diyos alang sa tanang mga katawan. Aron sila dili kasilutan dito sa kalayo sa impyerno may son. Ingon sa din pagkatahong sa mga tiil nga atong nilatas sa kabukiran. Aron pagwali sa mayong balita. Pagmatala sa pakigdait. Pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan. Mga ang gisangyaw sa mga propeta alang sa kaluwasan sa matabusa. Hindi si propeta Isaiah nag-ingon sa rin pagkatawang sa mga tiil na itong nilatas sa kabukiran aron pagwali sa mayong balita. Pagmantala sa pakigdait. Pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan. Og niingon ang niingon sa sayon. Naghari ang imong Diyos. Yan yung mga son, doon na pa diya sa Mateo 25:41, nag-ingon ang Biblia. At sa kinimasahang yapon, kaya basig kayo mga tunggu-tunggu lang. Mateo 25:41, sa ingon sa Diyos. Kanya ngayon siya, nga sa mga tao sa iyang wala. Maawa kamo kanako, kamong ipanghimarao sa Diyos. Nato kamo sa kalayo, nga walay pagkapalong, nagianda maalang sa yawa o sa iyang mga anghel. Wala mga ison, ngani si Ginoong Hesus, aron sa paghatag o kaluwasan na ito. Libre kini walay bayad. Episode 8:9.
Efeso Kapitulo 2. Efeso Kapitulo 2. Ingon sa dini. Versikulo 8. Kahit pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Wala niya sa dini mag-isgrot. Ingon na sa dini. Kahit pinaagi. Kahit pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo. Klaro nili. Tawang naminaw niya. Adila lamang kay Igor kung naminaw. Kailangan ninyo kisay ng sultis ni Lord Paisor. Ingon sa dini. Kahit pinahagi sa pagtuo na luwas ka mo tungkol sa grasya sa Diyos. Dili kini inyong buhat, kung dili gasa sa Diyos. Gasa gani. Libre na siya, walay bayad. May son. Ingon sa dini. Basta walay makapasikal mo na ini, sangit, dili man. Kinibunga sa ilang mga paningkamot. Ang kawatan ng anong dili man mataangko ng mga tao sa kaluwasan. Nagigawa ang dini. Nga ang kaluwasan. Grasya. This means unmerited favor of God. Ang nini-ngini, libre, walay bayad. Kailan mo din yung bubuhat ang tao? Kailan mo din yung bubuhat ang tao? Sa manila iyang kinitong maayong buhat sa tao. Ang una din yung kaluwasan yun. Dili nga ang buhat, maluwas ka. Kaya naman, kung wala ka maluwas, ang imong mga buhat, trapo lamang at umangan sa Diyos. Isaiah 64, verse 6, ato ka sa naon. Sa book of Isaiah 64. Baro kayo ni Dini Maison. Ako nang deliver ta, niya mo buhat ang mayo alang tamalas. Kana giingon sa ni Propeta Isaiah. Sama kami sa tao ng lugaw. O ang among matarong na buhat, sama lamang sa bukang payuhan. Ingon na ang mga tao nga maluwas. Kaya mabuhat sila, wala sila makaangkon sa dakong kaluwasan. Nag-iwan ang Biblia na ang atong mga buhat sama lamang sa trapo. Manuman, wala ta paugasi sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Kaya ang naluwas ng mga tao hinugasan sa dugo ni Ginoong Jesucristo. 1 John chapter 1, verse 7. Mao ka na mga tao na nakaangkon sa dakong kaluwasan. Mga igsoon. Doon mga igsoon, ato makita ang pangutana kano sa amang maangkon sa tao ang kaluwasan. Nag-iyon ang Biblia karon dili ugma. Basta minurusol ka kay makasasala magtatanan. Roma 3:23 kami nakasala ang tanan ug nahilayo ta sa Dios. Unsay tambal nini aron ka maluwas. Dito nga isugi nato sa Dios ang atong mga sala. Kaya ang Dios ang pasaylo sa tanan. Dili nga tumara tanan atong mga sala o kalapasan. Unsa man sa diyang imong sugay, diyang gawaton ang kalawasan. Asa mo na makita ang tag-iya sa kalawasan ay gawata. Kasi sigurado yung kang maluwas. Juan 1:12, sa tanang nidawat kanila, sa tanang nituo sa ngalan, maghatag siya kakahom sa pagkahimong anak sa Diyos. Mahimo ka lang anak sa Diyos. Kung imong gawaton si Jesucristo na mauray makaluwas sa tanang mga katawhan. Buhat 4:12. Ingat sa line, kung sama nato, maan ko ng kaluwasan, may son. Tingin sa 2 Corinto 6, gigano ni sa Biblia, kung ganun sa nato, maan ko ng kaluwasan. Kung sa ingon ng mga katabang sa Diyos, naghanyo kami kaninyo, na dili ninyo himong tawang ang grasya sa Diyos. Inyong, ang grasya sa Diyos na inyong nadawat. Kaya nag-ingon ng Diyos, ginungod ko kamo sa taknan sa akong ikayutan. O itabanan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Diyos. Karon mga adlaw sa kaluwasan. Dili ugma, dili pinugtuig, dili pagbalik na Ginoong Jesucristo. Ang kaluwasan iandam karon sa diha nga minonsay ka o mudawat ka
sa Diyos nga kinisingkasing ang kaluwasan karon. Apan ngano nga hindi man makaangkon ang mga tao karon sa kaluwasan nga upang sa ating mga kaisuna nga magwali. Bilang nakatulig silang guwali. Ngano man na hindi man sila makaangkon nini. Tungod nini. Kung sa inyo ito po, ngano hindi makaangkon, pamilawan yung mayo, maestro. Ingat sa dini. Sa 1 Korinto, Kapitulo 15, versikulo 1 nga po sa 2. Mga Israel, painamduhan ko kamo sa maayong balita ng iwali ko kaninyo. Gitawat ninyo kini ang imarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mga kini ang maayong balita nga mensahe. Mga kini ang maayong balita. Ang mensahe na atong iwali kaninyo. Maluwas kamo, pinaagi sa maayong balita. Maayong balita na naman ito. Maluwas kamo, pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin ka mo niini ng likod, gawas kong kapal naman ang inyong pagtuo. Ano nga mo ba nagwali sa pulong sa Diyos? Wala makaangkon sa dakong kaluwasan na iandam sa Diyos. Tungod kay kapal na dihay ang ilang pagtuo. O ang pagtuo nga kapal dili kini mamuna. Uno Pedro, Kapitulo 1, versikulo 9, paminawa inyong mayo. Ganong dili makaangkon ang mga tao nini. 2 minutes na lang, okay. Munggo na o sige. 15. Uno Pedro, Kapitulo 1, versikulo 9, ingon sa denominasyon. Tungod kay nadawat man tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang kaluwasan. Ang atong pagtuo kinahanglan mamunga ni diha sa atong pagtuo maangkulado ang dakong kaluwasan nga giandam sa Dios. Ako yun. Wala maison na isang to si Santiago. Hindi ako makita si Santiago. Kaya yun siya rin ay maison. Si Santiago. Santiago, Kapitulo 1, 21, ingon sa rin eh. Minahal ko mga isun, di manikini. Hinanglang naandam ka mo. Tanan sa pamatay apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagdabot sa bayan sa matarong nga katuyuan sa Diyos. Basta isalipon ninyo ang talang nilag nga batasan o dautang mga buhat o dawata nga mabausanon ang pulo nga gitisap sa Diyos diha sa inyong kasing-kasing. Dahil maluwas dahil makaluwas kini kaninyo. Pulong sa Diyos ang gihatag. Ingon si Santiago, aron ta maluwas, kawato nato ang pulong nga gitisok sa Diyos diha sa atong kasing-kasing. Mayroon panahon na sa atong kapitalin, sa atong kauban. Kaya siguro ang sama siguro pangtala na sugat. Kaya ako nandoon siya. Kaya kung direkta gani ang pangtala, pinala direkta sa sugat. Hindi na ito dito para hindi sa gano'n para maniyan. Sige siya. Telemonya, Junior. O kaya, ang muna na kung pangtala, kaya ako ko sa natin. Ako sa iprinis, mamaliwag ko, naman dyan sa Biblia, kaya mong idalaga ng Biblia, dito ko sa ako. Sa Santiago, Dos, Desilay, nga ayawa, nagtuo, gali, nagburong pagana sa pagtuo, lahatlog pag sa Diyos. Naku kay pagtuo, yawa nga nagburong kong lahatlog sa Diyos. Pero wala man siya mabuha. Ayaw ko pangutanan mo. Ang yawa, nagtuwang man, pero wala man maluwas. Kaya wala man buhat, wala man limog may buhat, alos kaluwasan. Pangutanan ako ni mo, tukanin mo siguro. Ito yung sa mali mo ang yawa. Pagkakas ko tayo. Kaya ito, manabas, kung sa'yo mo yawa, kaya ang yawa, nagtuwang o nagkulong. Kaway. Kaway ba namin? Kaway! Sunod pangutanan. Ganang
ginasyawa na wala siya magbuhat o maayo. Ako pamutanan mo, di ba kaunpan mo na niya? Di ba inyong pagtulunan ng kayo ang kuna ng publiko na ni mahayag ka ganina nga magbuhat, dili makaluwas. Bali ko na pamutana, dili ba na mahayag ka, ngayon mo pagtuon, di ka nang may buhat, di ka nang may buhat, dili makaluwas. Tumagal ko na ikusa ka sa yawa, na kanang mo pagtuon, di mo kinalag may buhat na makaluwas. Ang yawa mo masag, way may buhat, kunya, nagtumulan siya. Ikusa, balikan na ko na. Balik ko pa rin pa, good siya rin ay, kamay gapon pa namin. Balik ko na kumutana, gusto ko dito, nakakong punto, na ang imong maruganan, wala may buhat, pagtuon naman. Kuya yawa, ang tulong tayo, kanang yawa. Sumaya sa sadya ko nung susunod na imong ginagawa, tulong kinang yawa, pero wala mong buhat pa kayo. Tumagal ko na, basta mo yung yawa, nagbuhat pa kayo o na? Tumagal ko na. Okay, nagbuhat pa kayo o wala? Wala magbuhat o maayo ang yawa kay kaaway na sa Diyos. Sa pagpamangkon ka nga, wala magbuhat pa kayo, eh dili malaki gamiton sa kaluwasan. Sunod ako pangutana, mamay mo maruganan. Wala, pagtuloy lamang, way, malabot mga may buhat. Ay ako pangutana, balik ko na ko. Ingon ka ganyan na kaaway. Kaya anong kaapil ba lagi hingon? Pangutana na ko mo, anong lagi kaapil mo kasayawa? Ingon ka ganyan na kaaway. Pero parihan man mo paruganan, na pagtuloy lamang way may buhat. Anong lagi kaapil kasayawa? Tubagal pangutana. Okay, tumala sa Biblia, Episo 2:8, ingon siya din niya, ang tao maluwas, pinagis grasya lamang. Sunod ko, kaya ako kumaliyong ko sa isang moderator doon. Ay yan malagay ko itong ito sinusokso. Ayaw ko yan, ako di ko nasa sa moderator. Kung kalagay mag-ingon, napay pulong grasya lamang maluwas. Ba't tingin yung magsuna na yung sa grasya lamang, may pulong lamang, isumpayan na sa pulong grasya. Pangutanan ako na mo, ipabasa na ko sa moderator, kung kalagay mong giyawit na grasya lamang makaluwas, naman yan ang bukik sa mga ginsita. Episode 8, kamuli yung pagbalwal yan, ha? Episode 8. Episode 2:8. Okay. Kahit pinaagi sa pagtuo, ang luwas ko mo tumunod sa grasya sa Diyos. Serious? Dili ini inyong buhat, kung dili gasa sa Diyos. Ito tayo namin. Kasusak ini, ano nga sa inyong mga paningkamot? Oh, suna. Wala. Okay. Kahit pinaagi sa pagtuo, laluwas ka mo, tungod sa grasya sa Diyos. Wala'y lamang, ha? Dili kini inyong buhat, kung dili gasa sa Diyos, wala yapoy lamang. Kaya silang gusto mo dito sa pagpapasa, may sulat ka dulog mo. Akong sulat ko ka na ni mo, Iksong Junior. Wala may nabasa niya sa moderator. Naalang tayo mga saksi na pagbasa, episode 8 yung kasita na teksto. Nalingon ka, grasya lamang, maluwas. Ano ko pananin mo? Nganong nilimungan na mo ng mga tao dali, nihata ka teksto, na pagbasa sa moderator, wala ng pulong na sarap. Nalayon mo may kinumbungan. Ikong sa kanya, yawa ka mag-limbong sa iyong kita. Wala ko timbong, nag-iwan ang Biblia dere. Episo 2:8. Kahit pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo tungkol sa grasya sa Diyos. Dili kini inyong buhat, o dili kasang sa Diyos. Wala'y lamang. Wala po lamang. Bitaw, pero Sunod ako. bago maglinggo ka ng mga tao, Exit moderator, Mr. David. Exit moderator. Kanang imong gikot nga lamang, imong ipahayag, imong tatong gikot. Ngayon lamang na kag-Kristiyana, para hindi na mo tumisyon, hindi na mo ito ipahayag ang lamang. Pero, nag-keeper, dahil salamat sa moderator, dapat junior, balik ko lang kung pangutana, dahil punto. Kaya yung mag-isita, nagka-text mo ka na nag-isita, kung hindi pang-list ko rin mga versikulo. Asa naman pabasa niya, kaya yung pamatutan na luwas ka na, unya litra po litra pagtuo naman. Ewan ko kabantay sa mga teksto, yung kapuli sa kung may bibigay sa mga teksto, kaya yung mabasa litra po litra pagtuo naman. Asa mga teksto na,
Kung pagtuo, unang pagtuo, nagsumpayan niyo mo lamang, mabasa na sa Biblia, kaya kung di ka nabasa sa Biblia ang teksto, imo na sa mga kilasisan, o kipagkakaman mo mga ninaw din ikaw. Anong teksto? Pagtuo lamang. Episode Ay, teksto. Episode 8 bayan, binatang tayo masa. Ako ang balik-on, pasahan sa balik, kasi kaya yung Biblia, kaya mangutala ko ng balik, kaya ako tuloy katuwa sa pagpangutala. Ako ang premise na eh, Episode 8, kayo din sa mong Biblia, kaya pinaagi sa pagtuo, naluwas kang natuwa sa grasya sa Diyos. Kaya malaki naman, puro mo naman, nalungingon ka man ganila, na pagtuo lamang, kaya yung mga teksto kisita sa iyo pag yung Biblia, kaya malaki naman, pagtuo, wapay lamang. Ayaw ko tayo ng usa katungod din mo, kahit pulo-pulo, o putang-butang-pulo na lamang, kasi Biblia na wala makasa. Usa katungod din mo sa pulo-pulo sa Biblia. Okay na. Klaro mo ko din sa episode sa ato ni Balikon, episode 8, Loybe. Ingon sa dini, nga pagtuo naman eh. Kahit pinaagi sa pagtuo, wala man yung mag-hisgot o lain. Pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. Di ba ni klaro kayo? Tungkol sa grasya sa Diyos, kini inyong buhat, kung niligasa sa Diyos, busa walay makapasigar po nini. Sangit, dili man, ginipulungan sa inyong mga paningkamot. Dili nighatag na, kay imuha niya na buhatan ng kaluwasan, ang tao, karpuso kayo, may awa pa kung magbuhat eh, kung maluwas ba. Pero sa Diyos, wala ni itugot, gihatag na niya ang kaluwasan sa mga tao. Wala yun ay mabasa diya nga kung mubuhat ka sa unya isa ka maluwas. Sunod pa magkana, ngayon ka man nga may labot ang mga buhat sa kaluwasan. Ibasa ni mo itong teksto ka. Ako pangutanan ni mo, kanayit ka sa nasot ng imong kibasa nga kung may mulaban ni mo, ay sa versikulo 10, anak, kung kani mismo na katawan. Doon na dahil iskul pa niya po sa kablo, sa mga may buhat, ewa, kumbagat pangutana. Exam junior, pag matulun-alon ka ron, kaya kananilo ka ni mo, saksa ang Diyos, dili sa bulipay kumagiti, dingon ka nga pagtula ba ang sumala sa episode 8. Ayaw pangutana sa episode 10, wala ba diskutan niya ang kaluwasan na laki ko sa bugdaran ko ang may buhat. Kumbaga, exam junior, sa episode 10, doon na may buhat, wala. Kumbaga, ang episode 10, ang Biblia may atong katubagon, dili ako. Dahil walahan ang mga naminaw, magkalumog ko sila. Ang tubag na sa Roma 11. Kahit yun, dito, alam mo ang episode 10. Paling basa ako sa ang episode 10. Episode 10. Wala. Yung si Dili, pero una yung Dili ang kaluwasan, Dili ang mga buhat. Atong klaro na. Mga binuhat kita sa Diyos, manigingon Dili si Piso. Angin manggot. Mga binuhat kita sa Diyos, o ibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo na mauliyang tuyong alang kanato. Maayo mabuhat, dili kaluwasan. Dili parang kaluwasan eh. Karon kay naluwasan ta, magbuhat na sa mga maayong buhat. Okay. Wala, ito, pasabot. Dagan siya ang masabong pabasa. Ito ka, kaya sinawag ka, lakit tayo may buhat. Sunod ako pangutanan mo. Kaya ngayon ka man, luwas na, wala mo buhat o bayo. Asa man dagi ka sa episode 8, what of this? Ngayon si Pablo, luwas na, wala mo buhat o bayo. Asa man dagi mabasa. Kaya basta hindi mo puno, alam mo na mo Biblia. Hindi mo na siya kamamamuluhan niya. Luwas na, wala mo buhat o bayo. Asa man niya, kaya imo na mo dibasa sa episode 10. Apil na ikan ko para may buhat sa kaluwasan. Asa mabasa na luwas na ha, kaya mo buhat kay imo na istorya, luwas na, asa mabasa. Roma Kapitulo 6:22. O sa may gingon, apan karon nga naluwas na kamo, gikan sa sala, o nagalagad na sa Dios. Ang banos nga madawat ninyo, mao ang pagkabalaan,
nga mosangpot sa kinabuhing walay katapusan. Ang imong pautan na Brad Alfred, wala mo kaong siyang gipasa, kaya ang imong pautan na episudo na. Ang lagi, taga-salamat ko sa muli ko sa kong pag-acknowledge. Ikaw, Junior, gusto na kong magmatarot-arong ka sa pagtumas? Ang imong isikaan, episode 8 na ito. Ang ipundok man nga episode 10, lagkop ang may buhat. Yan yung daan, wala mo yung may buhat, kay luwas na. Wala mo balik, kapos na mo tayo, lahat mo tekstuhan at kung kunintuhan ka ron. Episode 2, versículo 8, nagpagis sa Jesrahos. Asa mo tayo mong pamahayag, dahil na wala yung tekstuhan, luwas na. Ayaw magdagat ang may tekstuhan, lumahan yung mga sila. Asa na tekstuhan sa episode 8, gatos 10, dahil luwas ka na, maghimo ka na ng buhat. Asa na tulong luwas ka. Asa na episode 8, gatos 10. Ayaw magdagat ang may tekstuhan. Uy, ay bagang. Kanang ato, yapong balik ko ni. Episong kapitulo 2. Otso na 9. Iyon sa rini. Iyon sa rini. Kay, pinaagi sa pagto na luwas ka mo. Tungod sa grasya sa Diyos, dili kini inyong buhat. Klaro kayo. Dili, kundi, grasya sa Diyos. Oh, salunod kayo sa Diyos. Busa walay makapasigang buninit. Sangit, dili man kini kurma sa inyong mga kalintamon. Okay. Ngayon ka ganilo nga, kung nga napalikamo sa luwas ka, nangyari mo na basta, di ba lagi mo mas palikamot? Kung sa malikawana, sura na pumunta na ka ng tulong na naluwas na, mo lang isulti na mo kanina. Ngayon, ikasubusok na ibigis. Ang pumunta na, sumala sa mong gibasa ka ron. Nakadumog ba ka pulong nga luwas na? Kanangin mong gibasa ka ron? Luwas na, kanangin mong gibasa ka ron? Luwas na, kanangin na. Lalas Biblia yung gibasa. O ginugong dugagan at pulong Biblia. Tukulong mo na. Kanang luwas na, naawas dugya, ngayon mo gidugaan na. Uso ka din mo ipagsabot din sa uso. Ha? Yung sa mali mo niya pagsabot, pinaagi sa pagtungod, laluwas ka mo. Tungod sa grasya sa Diyos. Karoon ang kaluwasan, abot ang Korinto 6. Kano sa ang kaluwasan mo ako sa mga tao na sincero nga lamaki sa pulong sa Diyos o mutyo, ito o nene. Kano sama niya abot ang kaluwasan. Kaya naman ang imong ipangita at ito sa 2 Korinto 6. Atong tanawin na ang kalusama lawat ang kaluwasan. Muna ako nag-angkol ka sa kaluwasan. Tungod kay. Atong masabi? Ay, sure, magkakay, gawin ito na ito. Ang nagkakipin sa lang, tungkol niya yung bunang na, luwas ka nakamasa, na, tapos pa, luwas na. Brad, siya magkailangan ko. Siya ako kumuyahan lang sa atong doon ni Brad Albert. Ngayon sa naman, Balsilmon, atong moderator. Kunya, dahil salamat ka Junior, yung mga tuwa. Salamat po. Lumaikson, ako na kung bagal sa negatibo, first star, 15 minutes. Ay, pag ito lang mo isang Junior na mugurang oras, kay 15 minutes ka ito sa buta, wala man sa time cooper. Yan tayo ni, sito, kung may magkapat o mag-inumungay, layo man sila, parihan mo ibig oras. So 15 minutes is 15 minutes, and 10 minutes goes is 10 minutes goes. So we have to abide by the rules. Medyo na sa agreement eh. Leksyon, talaga rin yung sistema ba sa style leksyon Junior. Kaya ako, nagkamot ko pa matulog-alon ba? Sa reactos negatibo, isundan ka na ulit ang mga siguro. Okay, leksyon Junior, nga imbis nga yun ang buhatong karulya, magiging mata, maglaro-laro, imo-una, magdaganda ka hanggang tuwan eh. Kaya lang malinaw kasi kung papalo, kung imo sa ilis ka, ang matisikulo nga kung sitaron karon kaya mo tumag sa mga argumento. Tanawa may son, kung 1 3 16, Hebreo 2 3, Petro 12, Mateo 23, Isaiah 52 7, Mateo 25 41, Episodo 8 9, Isaiah 74 6, Unang Juan 7, Roma 3 23, Unang Juan 9, Juan 12, Juan 14, 2 Corintios 6 1 2, 1 Corintios 15 1 2, 1 Petro 1 1, Santiago 1 21, nataiwan na lang siya, nareklamo sa mga para-para. Kunya na matala ko niya,
naman yun po namin. Dugangan. Bakit na kusal? Asa man ang teksto ha? Eh kalagi mong pila di pamarugan, luwas ka na, una, ang paagi sa kaluwasan mo, galahin ko kay luwas ka naman di ay kalawang tako ha? Pagtulaman yun. Pagka nagkonsita sa mga isita rin ay sula kong kilista. Wala kilista, wala siguro na makilista kong nero, na mula di siya interesado. Pero panilit ako, wala di siya interesado na makapon ba din ang atong gamay nga daya lupa. Diyan ako, Kaya ready na kailangan niya sundo ng atong style. Ready na Ang to, mga Brad. ng gentleman style of today. Paglista si mo mga Banya! bro. Ano yung tayo pag-reklamo kay ako kay style ka ron? Oo. Paglista ko. Nagkasalamat kung nag-lista ka. Banya! Kita. Diyan ako. Kaya, ayan ko po, pinakamutuan ko na text ko, nagkakalian, kaya laging gingon na luwas na siya, kaya laging patulamang, sa kalagalang text ko, isip ka na pag-ilis na, huwag magilain, episode sa Otsurili. Tanagan niya, ginusta ka niya paglimbo. Gusto mo yan pagbalim, wala yung ginumbungan. Kaya hindi sitar, episode sa Otsurili. Wala yung komentaryo, luwas na. Pero nilo, nasikat sa isa, grasya lamang ang luwasan. Ibutagad lamang ang grasya. Kaya nga mga lugar, pagtungo lamang. Naghalang na ni Probangon ni Tawana, karot. Grasya lamang, pagtungo lamang. Wala, may buwan sa puno lamang sa kaluwasan. Huwag yung politics na mga yung isita. At ang mga basahan, kapyan sa niya pag lubag pa ang kamatura. Episode sa 8 ito stage. Kaya pinahagis sa pagtungo. Naluwas ka mo. Nakatulong ka pa pinahagis sa pagtungo lamang. Luwas na ka mo. Ano yung talugalan mo, Junior? Pinahagis sa pagtungo lamang. Luwas na kita. Luwas na ka mo. Di ba nang may gisulti na eh? Pinahagis sa pagtungo na luwas ka mo. So, nagsumula ko sa Junior na duwag-duwagan marigid niya. Ayaw nung agi. Kaya supang ginuula na. Dati rin sa pinagayag Kapitulo 22, versikulo 18, 19, Ilan ang magdugay na yung sulat dari sa libro sa mga palagna. Tunganan o sa Diyos ang magkatalagman, ito ang kanila na iskutan niya ng libro ba? Kaya magkuha ka, inusa, huwag ko nilabot ang may buhat sa kamalasan. Ipamasa na kung episode of this, apil man na yung may buhat. Nanin mo sa ganina, huwag ko nilabot sa kamalasan. Hindi, apil man na yung pagpasa. Ikuhanan may buhat at kalawasan. Kung gusto mo sa national pinagay 22. Isa po sa sunod, huwag mo magkuha sa mga palagtangan niya din eh. Kung ano sa Diyos ang bahay niya sa kaluoy. Kahoy nga naghatay sa kinabuhi. Huwag ang bahay niya sa kalang syudad, tigismutan din na niyo ko. Nausahan mo ng pagkaluwas. Kaya kinunagin mo, sinutan ka lang gani, kanagtugang kagpulong. Sigang kila kapulong yung mga ilugang. Grasya lamang, usala na. Nailaman sa grasya, huwag ka rin. Pagtulog, ibuka na sa ilugang lamang, pagtulog ang duha na. Uya, ang naluwas, imong giusap, himo na mo, luwas na. Ang nga, ibutan na mo sa katapusan. Gibuhat na mo sa ulong ang naluwas. Luwas na, imong gibuhat. Tulo na. Naringan ka, ang nangbuhat wala pa sa kalawasan, episode 6, imong gibasa. Ikuhaan mo, upat na. Pasti lang magkadagang silo na mo na maluwas. Uya, kani, kuhaan ng pulong sa Ginoo, wala mo ang nangbuhat sa kalawasan. Kuhaan ka sa katungod ng musuog sa langit. Saan mo ka langit, baby? Kuhaan ka mga nas katungod pagsuog sa langit. Kaya mo gibuhat ka rin ngayon, yung sapos sa mga pulong sa Biblia. Ang nandihi ka matulungan ng Son Junior. Ang utala ko mo kanina, nga ang yawa, kasi nasigaw sa Satanas, sa Santiago, sa Sinabi, nasayot magkalala. Nagtuwa yawa sa Diyos, Section, dahil siya pagtuwa sa Diyos, nagkulog pa sa Kadlok. Ini Section din naman, magaling na magkulog sa Kadlok, kasi nasiyawan naman na yung kaluwasan. Ay pangutala na kuyalo kayo, kung sa makasiyawa, ng yawa, o ang mga magkinawag ba yung buhat, nagtuwa na sa Diyos, o masayang barugalan, wala may buhat, pagtulang, luwas na. Nagtuwa na sa Diyos para siyawa. Ikong sa siyawa. Hindi, nasisan ka na pag-ingon niya, kaaway ko gusto na siyawa. Uy, kaaway ba nga, kaapin man mo pagtulungan. Napag kaaway nga pareho mo parugalan. Ngayon ang yawa nga, wala ka dong. Ngayon sa ka, wala po din ako. Ngayon ka, kaaway mo siya, wala pareho mo. Pagkipataman, pula-pula mo. Mas dila na iso, hanggang miraitan. Kailangan kayo, ang yawa, nagtungo, magbuhat tumayo. Siya po, ang yawa marugalan, pagtula mo, wasan magbuhat tumayo. Kaya pareho din mo siya, yung ngayon ka, kaaway mo, nakagbay mo, kaawin mo.
O ito na matala connection junior, ang imong baruganan, nga may buhat, wala po sa kawasan. Pagtulang, ayaw, masya may buhat, pagtulang masya sa Diyos, magkulong pagalit. Ikaw yung sabi mo siya, di ba kaati mo? Bukos kayo na nag-aaway siya, na pariya pa sila baruganan siya. Kaya nga ako pag nagsun, naging mo pag may buhat. Sa tiyago na sa Junida, nagtuwa siya, nagkulos kahit ano. Wala siya maging may buhat. Niya sa ilan ni isang junior kay di masig kinalaman may buhat sa kaluwasan, pero mo ito, luwas na. Unang kaupan mo siya, wak yung gitawin na diling mo kawin siya, wak kakawin mo, sa pagkakawin na panihon mong paruganan. Pagpus na ka, plong pula, dito mo sa pula, layawa, dito mo sa pula. Di kaupan mo siya, wak di mo kawin. So, junior, pastilan, morning, hindi mong di pang setor din ang mga teksos Biblia, huwag yung tayo kamuslanan niya makalaban ni Matay. Nga no, ay yung pino pamatutan, nga kaluwasan man ko lang karon. Kunya, karon dayon, luwasan ka na. Kunya, paagin, pag-ikusulit ka paagin, pagtuloy naman yun, wala pa ka na yung duwan. Kunya, usahan man yung teksos ng isitar. Nagdali-dali sa suras, kaya kapag sa kaluwasan siya, kutbong dito sa sumunod. Kasi pagkaklaro ng mga dos kwento sa isang lunas na makulitan mo sa tip, pagka-elemente o yung versikulos Biblia, ato ba sa usahin mo yung nakatagang sa Diyos, naghangyaw kami kaninyo, nagdili ninyo usika ng basa sa Diyos, inyong nagawa. Tawa, sa pagpagalang pulong dili ninyo usika, may musla ni mong grasya. Sa kapatid kagawaton na ni mong grasya, di sa di mo usika. Sa kapatid may mga dito ng usika ng grasya. Wala ka ng pulong katabang sa Diyos. Saan mo may kaluwasan ang Diyos sa atong katabang? Dahil kung katabang ang Diyos, ang inyong katabang, huwag ay mabuhat sa kan. Sabi niya itong isang junior na katabang niya ang Diyos may mabuhat kong sanan. Katabang na ng Diyos, ikaw ay mabuhat sa iyong kaluwasan, nitabang na ang grasya ni mo. Pagkabong lala, katabang ni mo ang Diyos, kitabangan ka sa Diyos na nagalawa. Dili kay, di mo lang, ang Diyos na nagbuhat sa iyong kaluwasan na nagalawa, huwag ka na nagbuhaton, tungo ka na lang, huwag ka bawasan na Biblia. Ano sa iyong alingagag sa mong junior? Nga, ilang daw siguro, hindi ko lang sa mga petal, naligilan na rin ang Diyos, ginimot ko ka mo sa takna na kung ikimutan. Ipabayan ko ka mo sa adlaw sa kaluwasan, kung nakilang takna sa pagdawat sa gawin sa Diyos, gawin mga adlaw sa kaluwasan. Takna sa pagdawat sa gawin sa Diyos, pasamutan ng maluri ng Diyos. Nakagawas ka na tayo, nakagawas ka na, naluwas ka na tayo, nagdikawat pa man ang kaluwas sa Diyos. Ang yan eh, kung ka na sa kaluwas sa Diyos, wala tayo siya, galing luwas na tayo, mga bago sa katawa ng peso ah. That's first one. Di wala sa sirinteya. Ngayon, Senyor, isa na preso ka naman, nalungoy ko ni mo. Katagat na kagawasan. Wala na katungkol yung kalungoy. Wala na siya gawasan na siya. Dilo eh, tinangan pa ng proseso. Gawat ko ni mo, ay kalungoy na mo gawas ka sa presuan. Proseso na, nalungoy ko proseso. Kaya din sa Roma 13, wala ganyan magbasama sa Texas Biblia 2 Corinto 6. Kung dali ka mong kaagan, dali sa mga sulat ni Pablo sa unahan, sa Roma, wala ito sa Romano Katoliko, pero sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 11, nagawa niya nagsungkol niya mag-prosesong kaluwasan. Naman ka makagawas sa kaluwas sa Ginoo, luwas ka na ba dayon? Basa, dasayot tumawo sa nagtaklakaron, manitak na! Pag hindi Pablo, Apostol sa 2 Corinto 6, karoon ang takda, kagayatan, ang kaluwas sa Diyos kanino, manitak na! Dasayot tumawo sa nagtaklakaron. Mawala kini ang panahon, kaya ngayon na kami magmata, kaya mas tuwan na karon ang atong kaluwasan kasi pagsugod na sa pagtuwa. Pagsugod pa sa pagtuwa, hindi pa naluwas ka na, tuwan ka na sa kaluwasan, wala kang nakawag, idawat ka sa kaluwas sa Diyos. Ang iya, kawas ka na sa Diyos, luwas na na yun. What is Biblia? Nasa ligagad na Senyor. Mas nilagsundan niyo eh. Dito, makuha tayo ng mga pagtuloy tayo na pero kung mga alam ko ni Sulti ni Cristo sa mga apostol na rin, apostol sa Pablo, klaro ka ni Roma 3 Christians, uso, sa akin na yung binibuklik na ito. Kaya, ano mo, marugalan, luwas na. Hindi, doon pa lang sa luwasan sa apostol sa Pablo. Hindi, kaya mas doon na karoon, doon na sa napawa, kung makapal. Pero ano ang luwasan na bawat ng kaluwi? Ang lahat ng kaluwasan, doon na karoon, dahil sa pagsugod na sa pagtuwa. Hindi
ka na dahil suot sa balay. Sa mga nanayhagdanan pa rin sa langit, dili lang sa hagdanan pa rin sa langit, Exxon Junior, ilista niya kung mga teksto para magkapunta. Yung kaganina, ilista niyo niya, sige magkakunahuna, ikusahan niyo pagkalibatal nila kung pamatuloy. Tarawan, gagawin ang nagbupin, o ganin mo magamit, dadaghan na ko na yung teksto kayo mo. Kiprios na isang minutos. Basta magpadayon kita. Ulo ang kasapagtuon, luwas na. Dili, magpadayon kita din sa iyong kung pagtulong na lugdili ka magpabilin. Sa unang ngangang, dili magpabilin sa unang ngangang. Sa minsayang kasuanon, basta nalang unang ngangang. Dili natin pahulan kung usap ang sukuranan sa partiya. Sa mga buhat na wala kapusalanan, diya sa natang buhat na napakinuson, o sa pagtuo sa Diyos. Kaya pagtuo sa Diyos, unang ngangang talala. Yan yung sa Pablo nga, talang takutan sa unang ngangang, mga eksong kasuanon, magkatulikong dili katuliko, pagtuo na lamang tayo, harap akong tumalala, ito magpadayon. Dili, sa pagsapat na sa suko ni Pablo, magpadayon ka. Kung sa pagtuo sa unang ngangang, matrikan ka pasunan, magpadayon ka. Kaya sa milay ka ng ngangang, kaya mong padayon na naray ka maluwas. O sa pagtulunan mo sa bunyag, tama ka niya yung bunyag, imo tuulang, wala kayo bunyag-bunyag. Sa Marcos 16, Castro, ang matuwa ang magpabunyag. So ang pagpabunyag, lakip sa kalawasan, nang imo kay pagtuo na mag-iwala magpabunyag. Di sa pagsulat na bukan pwesto. Wala. Pagtulo na ito sa bunyag, pagtandong sa makamot, pagkamangkaw, paghukom na ulang katapusan. Sa tres, magpadayon kita sa magpadayon. Buhatong takini kung magtugot ang Diyos. Ang pagpadayon na hindi ka sa pagtugo lang ang buhat. Buhat. Ipagtugo na. Kaya makakasama ko sa langit. Kasi sa talas, ito uman. Uman mo, padayon sa nga ng buhat. Di mo makasuot sa langit sa talas. Hindi, wala mong iwali na. Malawas ka na. Kung kakali ka padayon sa ikatulungan. Huwag kakali ka tamak sa ikatulungan. Naman ang buhat ng mga mahayo. Kutok ka na sa langan ng mga pagtugo. Nalawas ka na. Pasti na isong dunya. Pagkakaroon yun din sa kulibay ka mag-itin. Ang karoon ng imong mga garuganan, kipityo na mag-itin. Wagit ka kanina rin eh, kasi basa-basa nila pinimong ganina. Ang atong moderator, lagi puno-punuan din mong Biblia. Nakinita ikaroon kiningan mag-ikotlo, hindi na tinuod, naluwas ka na. Eh naman, ulumtahan ka sa Diyos, umuyong ka, luwas ka na. Sa katekso ng ilang paluganan, isa kung saan sala imong buhaton. At sa tawaton lang na si Kristo na kunay mayag sa imong sala. Unya, kung wala kayo mga sala, ay musukit ka naman, ipasayin mo na sa ginawang nilagay sa dugo. Sa ito pa, pagpabilin ka makasasala, kasi nagawat ka ni Kristo, personal Lord na Savior, luwas ka na, tulungtaan na sa Diyos. Asa mabasa, Jeremias 59, mga awat pagkagyapon, dumupot padayon, magpadayon ka dumupot palataw, anong pasawagat, o punya, mani ka mo, o matingog sa kutubangan, sunod nila kong balay, na ginatawag sa kungalan, huwag makaingon, kita luwas na, ang kamo malagpuat na yung talan ng mga tulungtalan, tulungtalan na sa Diyos. Hindi kayo luwas, tungula mo yung Ginoo. Isa lang ako pagkali mong pagkamadala pa pagkakawatan mo yung hinusuli. Luwas ka, ganito ang kamat, kaya pagtula mo ng gut. Tumilis, salamat, Pagsito. Ako di kayo kumreklamo ng mamumura, kay saan, mangyayat ang oras ay kasabutan. Tulungtalan na. Yan, kaya deklaro ka na luwas ka na. Yan yung ang mga tumikin domingo, galing na katuliko, luwasan na, huwag mo luwas. Mamalay mo kita si Atar ko. Nga, sa bagong tukod, tulungtalan ba sila sa Diyos? Magpagamatarong ba sila ng kagalingan? Lucas 16:15, tingon si Kristo, tingon kanila, kamu mga nagpamatarong sa iyong kagalingan kinagin sa inyong baka, sa tumayan sa mga tao, ang panang Diyos mo paano sa inyong mga sigikasin. Kaya ang imong ipagkahalan doon, tangilaran naman ang tulungtanan at tumama sa Diyos. Ikaw rin nag-iyon yan, makarong ka na, luwas ka na, di ba lang Diyos malaging wala na? Di ka na sa mga gulo ipagkita, si Kristo rin mga itik-tik ka nga, Junior, anak, luwas ka na, karami sa ito. Naluwas ka, kagalingan ka na sa Diyos. Ikaw na may ganito na. Naluwas ako, ganito ko lang po sa Diyos. Uy, parehan mo siya ba? Ganyawan, naluwas ba? Alexon Junior, alam niyo mong maruganan, pagkalayo kayo, agad kayo, layo ka sa kumaturan, kaya ikaw na nag-declare ng naluwas ka. Kasi mo kinukukum na ito, kita ba sa itong pagkalayo na ang Diyos?
Ang Diyos kayo mo deklara sa hukom. Kasi nabasa, 2 Korinto Kapitulo 1, versikulo 23. Ang Diyos may akong mo sa kong kagalingon. 2 Korinto 23, ito ulit, ang lista ng sundan nyo. Ang Diyos may pangakman ha. Pero sa mga ang Diyos ang istorya nyo, mga lawas na kang mo magkauban. Kaya naman, kung kita sa kong kagalingon, magkaupan ba? Dili, 1 Korinto 4, 5. Kaya wala ganyan kung maghukom sa kong kagalingon. Wala kayo magpasawag na wala kayo kusala. Ang Ginoo ay maghukom ka nako. Kung sayaw ka mo maghukom ka bisan kinsa, sa dili pa mamon pangustong panahon. Ang katapusan paghukom mo niya nahimuwa sa pagkapot sa Ginoo. Na maayon ka siya kung i-restore ni kanina nga ang kaluwasan ko ng dili para sa pagbalik sa Ginoo. Dalawa kong gibasa ka sa inyong ikulungan. Pagbalik ko mo sa Ginoo, may mga itong kaluwasan. Nagputlo pa sa 1 Petro, 1:9, nasalangan niya 1 Petro 5. Wala ba sa? Kaya naman, mabukimon sa nang 1 Petro 1:5 size. Ang iyang pagkabanaw na naghatag ka na itong dili matarong kay paglaw. O sa pananundong na dili matulog ng hugaw ni Manaw. Kitagana na kini. Dito sa langit, alam kami niyo. Kaya sa mga lugar niya, ang ginutong iyan na mulibay sa mga yuta, pamalilangit. Pinagay sa pagtawag, ipadayatan ko sa gawang sa Diyos sa kaluwasan. Nga andam na ipadayat, pero sa mga kaluwasan na ipadayat. Sa katapusan sa panahon. Abawa, nga magsawa mo. Sineseksyon dyan dyan, Morte dito ko yung mga magagalan. Katapusan pa mas panahon lang. Nagawa na ito, luwas bagat kami. Ikaw, sulti ka na luwas ka. At tayo mga panahon, time na part ito. Okay. March 1, panahon na sa pagpangutana sa Pentecostal, born again, kato sa Catholic Independent. Kaya ang gabanat nga, ang yawa sa uban ako nag-angkol ko sa kaluwasan. Kamusta ang yawa ba na loy? Kaya yung magkakauban ako. Sabasahin ko po niya nga ang yawa ng luwas. Kaya, sa gabi, iya, ito sa rin mo yawa. Alam ko ba, pagin mo gulo ka na siya, kasi siya ako ito, si Sulay, kauban mo, di mo kaway kay nagtungyaw, nagkulog pa gali. Paniluyan ka niyang kung kalukas na, paniluyan mo siya, kamalangit mo. Kaya yawa, Isaias 14:13, iwalang yawa sa iyo na, musaka ko salamat, ibabas ka dito unan, ugato dito ipalimutan akong tulong sa Diyos, muling ko na kung subukin dito kumanak ko sa amihanan, kauban mo siya, kamalangit ko na siya, kaya nagtulong mo sa Diyos, di kauban mo siya, parihamok patan, ang Diyos, gulo, himok mo na, ang yawa pula, di kauban mo siya, di yawa ngayon, malangit sa siya, ikaw hindi mo siya kamalangit ka, ikaw, hindi mo siya, di mo kawin siya, kauban mo siya. Okay, like ang panagay. Nag-iyon siya ang kauban ko ng siyawa, ang akong pamutana mo ni, asa mabasa sa kasulatan ng yawa na luwas. Kaya ako, nag-angkol ko sa luwasan, ang yawa, na abay mabasa na ang yawa na luwas. Ang iyang ibas, wala siya katuba, wala ang punto, wala siya katuba, kini. Kamu naminaw, di ba? Okay. So, agad ko na mabasa. Tumagoy, kung naminaw ka, kung ko naminaw siya ng tumagoy. Ano yan mo siya, ang walan kung naluwas ka, ang iya ka nang gula na musaka si Solit, kung siya mong lula, kay luwas ka na, malangit ka na. E pariya mo nga ang punto, kung tinuot maging malangit, kung luwas ko ginong yawa. Ngayon na lang mo ang punta, luwas ako, pero tinuot maging naluwas ko. Wala niya mong karugalan, dahil ko na kung nalay mo kaluwasan, eh muna na lang palang kung para siya yawa. Ngayon yawa, sunta ko na sinunibay, nagluwasan, pero huwag magputok ngayon sa pagkaluwas. Ingat kong yawa, Isaias 14:14, yung musaka ko sa langit. Ganitong ko sa Diyos, si musaka ko sa langit, parihan mo, kaya malangit sa ka, di kawang pa naging musawa. Wala na itong pala mo pagtala, ang panalpon ka na luwas para siya yawa. Pero tinong na ikaw ang yawa, huwag din maluwas, tigil mo malangit, suwa sa Biblia. Sabi ko mo maluwas. Ang imong ikot ng versikulo, nagingon ang yawa na luwas diya. Wala kayo mabasa. Pero lahat pangutana, kano sa aman maangko ng kaluwasan sa diyang minursul ka o ginong dawaton ang tagiyas kaluwasan ng mga sa ginong Jesucristo diyan. Kaya di ginong magkangwapa sa maluwas, pati kauban mo siya. Ang yawa, wala sa maluwas. Pero
Ito pag talaga nagtunaging Domingo, kung naminaw ka pa lang. Pero sa mga kung kaluwasan, karoon na yung orasa. Dili, Marcos na si Cristo, si Cristo na ipatapagulero. Iyon itong ginoo. Kung tungtan ka mas parang tao, tungkol ka na ko. At ang katungula hutay, hantos katapusan, siya mo ay maluwas. Hantos katapusan ang paglaway, ito na kaluwasan man ko. Dili kayo karoon dayon. O pag-ani ka mula hutay sa mga kamatayon, naluwas ka na. Sinadayag dos Diyos. Yang kaluligyan niya pusunuan. Pag matinumanon, hantos kamatayon. O yung tinahula sa kamatayon, ihatay ko pa mo ang koronas kinabuhi. Bakit ang nakataot at kinabuhi dahil ng kaluwasan? Umula ko tayo, hantos ng kamatayon, ikabuhi na pang dako. Luwas ka lang. Walang tayo mo siya wa. Tutuwa mo, luwas ka mo. Malangit mo na wadi. Ang kabay ko na lang inyo. Lagas ka matalas mo niya. Okay, manikot ang versikulo sa Mateo 24:13. Ang mulawot ay ang sa kapusa. Kapusa. Marcos. Ito lagi mo na? Hantos na si Cristo. 13:13. Wala hutay, hantos katapusan, siya maluwas. Parehas Mateo 24:13. Ang mulawot ay gulawang ito sa kapusan. Maray maluwas. Ang pangutana, ginibang mga wala mula hutay. Nakaangkon ba na sa kaluwasan ba? Kasi hindi pa kuya malaw tayo, makatong sa kaluwasan. O dili makaangkon sa kaluwasan hindi mo lahutay. Yan ang dili sa teksto. Yan yung parukalan ko ito, paluwas ka na din, mawangin mo kaluwasan, pero hindi ka na lang luwas. Pero ang ko sa Biblia, malawag ka sa kakilangan, na sa katapusan, palimuman mo ng kaluwasan. Wala kung di ka malawag tayo, mabaksan ka, di ka maluwas, wala kung di ka pamalaglag. Asa man, Hebreo 6:6, kung saan mo pahinusulat itong lamiya na, kaniad ko diya sa kahayag sa Diyos, nagatilaw sila sa gasas sa langit, luwas na ulit parang naginimundi ang palawa at lumasaw, nagkagawat sila sa lang bayan sa Espiritu Santo, ikaw sila na sinapian, naibalog sila na mayang pulong sa Diyos, nagkatagamtang na sila sa gawang sa mabot at kapigan, ang panamiya, siyapon sila, wala ka mo, dili na mahimo ang pagbabalik ka nila sa Panginoon, kagilasan nila pag-usap ang anak sa Diyos, o kailang kipagkulawan at tumangan sa tanan, sa 8, at tan kung dili maguslanon, tumulungan ka mo sa Diyos, o laglagon pinagig kalayo, may tulong ka, kung di ka malutay, malay, mas exalted na, balik ka sa Katoliko, taging ka mo sa mga utay, kasos sa matayon, pinadaig Diyos Diyos, Marcos 13, alam ka maluwas, dili na yung alas luwas ka, nang liya mo kita sa Katoliko, di ka na maluwas, sa impiryo ka nagtanong. Ang akong pangutana mo ni, katubang namaslay sa filmero na kaangkon ba sila sa kalawasan? Wala. Hindi mo nang ibasa, wala ibasa. O wala ba sila makaangkon sa kalawasan? Pero wala lang sila mula hutay. Ano yan, Tumar? Wala kiniwan din niya ang kulas kalawasan. Kaya kitrabaho ang kalawasan. Ikaw na nagugugod yung andugan ka rin ang luwas ka. Pagmutula mo, padali ka na hutay, luwas ka. Iyo mo nang marugalan, wala na makasaya ng mugon. Mataway, makas na din nga. Nagkatumuba mo maksay, luwas na ka sila. Makas na din. Naranas yung mga ligagag, wala sa Biblia. Kaya kung mabiyak ka, kaya kung dali kilang sa iyong pag-usapan na sa Diyos, ipapulawan at tumawa sa tanan. O so, kung wala ka rin kapuslanan, kinibagslay ka naman, di ka mumuha tumayo, tungluhan ka sa Diyos, o laglason, pinaagig ka layo. Unang, nagsukot ka pa to, o pa naman luwas na, nibagslay ka, sumot ka sa layo. Ikaw sir, nagtuwa ka, nilawatay ka, wag kang mumuha tumayo, kalayo, di po mo magkakagbumos kalayo. Puro mo man pero, mag-uman man ito nilawatay, o kato nilawatay na pagtulamang, tanong mas kalayo tunglo sa Diyos, mula balik na sa tuliko. Bye, bye. Wala mo na, tayo naman, ako na muli ako. Ito lang yung excuse na itong timekeeper kay magrami niya itong debate gusto makalimutan timekeeper. Bakit ang moderator kay magnaga na ba? Lindo na kayo. Magnaga na ba? Lindo na kayo. So,
Katapos ang buhutan, may hatag lang ako niya katapos ang buhutan. Katapos ang sinabutan ng buhutan. Ang katapusang kumutana, kay nagwali magkatulong sa Diyos, wala man mo maangkon ng kaluwasan. Lugay naman kang manalagad sa Ginoo. Pareha ba mo ang yawa o dili? Bueno, wag ka ba naman kaangkot kaluwasan o pareho ka mo siya wa? Ano yung diba? Isip mo gawali ko sa sangyaw na akong dalawang sa ulo tumutoy ko tuloy sa sayas. Eh sa sigit tali, kanungutan na kapalinas, tubat. Ingon ka rin yung San Pablo Apostol, kantahin mo ko galingon, ikaw ka ko. Ingon man ang imong pagpanudlo, pagwali, o buhat at kini kanunay, mabuhat ko kanunay kaya naman, ninig pa niya, maluwas mo ka galingon, kung ay namati ka di mo, kanya ka sa iyo, mabuhat yun, hindi mo pagkara, muli ka luwasan at luwas, hindi ikaw. Kaya mo ka bubuhat, mula na pagkastig song, Junior, ako hangyaw ni mo, nadakong magpamos sa Biblia ay mong gisagsukat ang pulos sa Diyos, balik na sa Katoliko. Ato na, madali ko rin, balik na sa gastan. Bueno, tagay na yung sektan. Natin yung bilis. Natin napalit ko bilis. Wala pa ko rin minutes, ako bigit ang yan, kasi napailayan bala. Ay, sige. Iboy, ayan ay sabon ay yan ay di panayan ko. Okay, okay na. Karoon nag-iyon siya nga, ang mga apostoles ko na wala malawas. Iyang ipareha sa iyang kinabuhi, na nagwali siya o Bibli, nagwali siya ang kaluwasan, pero iyang i-deny ang kaluwasan na ugma pa ni o ano sa nila na ang kaluwasan wabot. Dini, Kasi kung ganito, Peter, ang ako lang mauna, ayaw ito kung yapas niya, gawin ka nga ang pusulis, wala pa daw magawa. Wala. Ako masaw na, may tulong ka na. Okay, karon gaya mo iba. Ako rin masaw na kung idong-dong na ito ito. Ako man yung mga minahagya ko, ang isang paro. Yung na ako rin kang higog mga po. Dini ato makita sa 2 Timoteo 4 na nag-ingon siya ngayon itong Domingo na si San Pablo kuno wala pa maluwas. Ato kini mabasa may John. Ingon sa dini, o karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadahugan. Dili kaluwasan ang itagana ni San Pablo kundi kadahugan na. Ingon sa dini, ang purong-purong sa pagkamatara nga niyato niya nga adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matara nga maglakom o dili kanako lamang kundi sa tanan gayon nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang gitagana rin ang iyon sa iyon ang Biblia purong-purong sa pagkamataron manayang kadaugan din nag-iwan si San Pablo, 1 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 9. Iyang surti ni San Pablo, dili niya ako, kaya nabuko sa nila niya ini. Abang naminaw na pagbantay mo pa tayo. Kaya pasangil na ako, ako kuno, nagbuhat o nagtuloy sa pulong sa Diyos. Ingon sa dili, giluwas kita niya o gipili aron mahimong. 2 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 9. Kasi ito taan siya o kaluwasan. Yung siya, giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawan niya. Dili tungod sa atong nabuhat. O, niyagapon, ikaon. Dili tungod sa atong nabuhat, kundi tungod sa iyang pagkalingong tuyo o grasya. Ihatag niya kanato kining maong grasya. Dinakang Kristo sukal pa sa sinugdan. Mauna, maison. Si San Pablo, nakaan ko ng sakong kaluwasan, pero makaluroin tao ng atong isuon kaya nag-ingon siya nga si San Pablo kung wala pa maluwas. Ato kining kanawon, o unsa maning ingon siya rin o karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadahugan ang purong-purong sa kinabuhi. Unang Pedro Kapitulo 5 na ay mabasa diha.
O tinoon pa ni kaluwasan ba ni kitagana niya? Pero man na iyang puto, 1 Pedro, Kapitulo 5:4. Atong basahon na ito. Kaya usahay, ma-misinterpret na po din noon. Muna yung ginawa pa sa ilo sila, kaya sila may malo. Ngayon sa din yung 1 Pedro, Kapitulo 5:4. Di ay mabasa din na ang kitagana o inigabot na niya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayawang korona na dili mulubad. Mauna ang gitagana alang kay sa Pablo dili ang kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan, Kusmil na katoy kamin karon giandam na sa Dios. Ibranon, 2:13 ako na lang ibasa kaniya. 2:3 nga ingon sa dina nga ang kaluwasan gisulti na nasa Ginoo. Isaiah 57, ang isang yaw gani sa mga tao, sa mga propeta sa Diyos, isang yaw nila patigdait o kaluwasan. Ang tao na sangyawan mo makaangkol sa panagdaytay, unya makaangkol po sa kaluwasan. Din yung maison, si Santiago nagsulti po siya din yung maison. Nagsulti po si Santiago, uno 21, ngayon sa din eh. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 21, busa isalikoy ninyo ang tanang nilad na buha at batasan o galkan na maruhat o galata. Mga pagsunod ang pulong ang itisok sa Diyos diya sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Wala nila galata ang kaluwasan, may doon. Una nga, nag-angkol sila nga hantot karon siging gawali dinhi sa Boulevard. Pero ang ilang giwalihan, wala po din taon maluwas, makaluloy. Kaya ang mga tao na giwalihan sa mga apostolis sa unang panahon, nakaangkon sila sa kung kaluwasan may doon. Buhat Kapitulo 2, versikulo 40, hangtod sa 47. Kabasahan ko niya na ito. Buhat Kapitulo 2. Ato makita, makaluloy ang mga tao na naminaw sa ilang pulong. Na naman, sa Manila, mawamaluwas ang mga tao po na naminaw. Wala po, makaangkon sa kaluwasan na di ang mutuo sila sa ilang mga batak na mga pagtulunan. Okay. Ngayon sa rin sa buhat 40, naghatag si Pedro ang daghang mga pagpahimatuod. Kanila o miagda nga, nagingon, nilasan ninyo ang inyong pagalingon sa silot na ipahantang niining dautang kaliwatan. Din niya ito makita, o sa 46, nagpalayon sila sa pagtigol matag adlaw dito sa templo o nag-iusa sila pagpangaon uwan sa malitayon o mapausanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidayag nila ang Diyos o gikalimutan sila sa katawhan o sa matag adlaw gidugang sa Ginoo ang ilang pundok. O mga tao na nalaluwas. Gawa kayo maison na ang mga pupulis na kaangkon sa kaluwasan ang gidugang ko ng mga tao na ilang giwalihan ng naluwas po. Dili nasama niya na atong mga ison na nagwali sila. O wala pa nila maangkon ng kaluwasan. Ilan po na. Di po tamang ilang po na kay ilang po na. Gidayag nila ang Diyos, akong uspon, 47. Gidayag nila ang Diyos, o gikamutan sila sa katawhan. O sa matag adlaw, gidugan sa ginawa ang ila sa ilang pundok. O mga tao na nangaluwas, nangaluwas na. Kili na inon na wala pa maluwas ang gidugang sa pundok sa mga apostolis, samtang sila nangawali, baling gaghan ng mga tao na naluwas. Pero ang ila, nawali sila. Hindi nga dapit, hindi kalimutan o asa pa ng nasod na ito. Apan, kaya wala man sila maluwas, wala usang makaangkon ang giwalihan nila. Nasunod ang palanungon. Ayaw niyo sila tuloy. Ang Biblia mo'y tuloy ninyo. Mga isoon. Dini mga isoon, sa diyan ka mamatay gusto sa Diyos, mamaangkon ninyo, maangkon nato ang kaluwasan. Lucas, Kapitulo 2. Lucas, Kapitulo 2.
Lucas Kapitulo 2. Ato kining basahon mga igsoon. Katong si Simeon mga igsoon. Gisaaran siya sa Diyos. Magkalipas siya mamatay. Maangkon niya ang dakong kaluwasan. Mahal nga nagpaabot siya hangtod sa pagkatao ni Ginoong Hesus. O ngayon sa dini. Kabumuton sa Ginoo nga makaangkon sa dakong kaluwasan kung mutuo ka lamang diha sa mutuo ka sa pulong sa Diyos na mayong balita. Nag-ingon ang Biblia na siya nagpaabot. Kaya dili gusto nga ang Diyos malaglag ang mga tao. Mga igsoon. Dini, giingat sa gisaaran sa Diyos si Juan Simeon, mga igsoon. Si Simeon na bata, Minanduhan sa Espiritu, misunod si Simeon sa templo sa gidala na ang bata nga si Jesus. Sa iyang mga ginikanan nato sa templo, ang dito ilang himuon kaniya ang gisugos sa balawag. Gikuha o gitugos ni Simeon ang bata nga nagpasalamat siya sa Diyos. Karon Ginoo kay imo naman gituman ang imong gisaaran siya sa Diyos, maigsoon. Itugot na nga ang imong sulugan, mupanaw, mamalinawon. Kay sa kalwalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kalawasan. Na imong giandam at umangan sa kanang katawhan. Mauna maigsoon, o niya, bukas si sinabi, o sa kapruiba, nga ang tao, nga binulso o may balik sa Ginoong Hesukristo, at makita Lucas 19, karon na ang kaluwasan sa dinha na mudawat kita na pinasingkasing ngadto sa Dios. 19, Lucas 19, versikulo 9. Jesus mayon kaniya, karong adlaw niya mo ang kaluwasan ining Maria, kay kining tawhanang kaliwa kusog ni Abraham. Kay niya ang anak sa tao aron pagpangita o pagdulas sa nawala. Kitang tanan puro sa nawala, Roma 3:23. Langit na kasala ang tanan o nailayo sa Diyos. Apan niya si Ginoong Hesus aron sa pagdulas. Wala yun. Mabuhat to sa ta aron sa maluwas dili na tinuod. Kaya ang mga buhat din ato ka na makita may kaon. Ang mga buhat din kung mabuhat ka human ka maluwas. Ganti ka na, nagipaamod na to. Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 58, kantihan ka sa Diyos. Kato mga Christian, mga real Christian, na nagbuhat sa pamamuton sa Diyos, mga igsoon. Unang buhat din na the Great Commission, Matthew 28, 19 to 20, 18 to 20, na di ang mga igsoon, ang isugo sa Diyos. Muna siya, doon ay muluwaton, apan, human at maluwas. Dilis naman niya, na wapaganis na makaangkol sa kaluwasan, na unang-una na siyang paklay, kaya ang mulahot ay unang ato sa katapusan maluwas. Kiniklaro kayo sa unang Korinto, asa dilis unang Korinto. Kayo sa Hebrewanon, na kini mga tao nga ni Bakslay, nakaangkol na niunta sa kaluwasan, may igsoon. Apa ni Bakslay gihapon, iya kining gibasa ganiya, pero iya wala ba siya muangkon nga kini mga tawhana nakaangkon sa kaluwasan. Unang Hebrewanon Kapitulo 6. Atong tanawan na 4, Hebrewanon Kapitulo 6, 4. Nagyan sa din dili na gayon mahimo pag hinulsol. Pag-usap katong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. Kung naa sila kahayag sa Dios, mga tao nga nakaangkon ng kaskalawasan, naabay kahayag sa tao, ang simbolo sa sala is kangit-ngit man. Ang kahayag nagrepresentar man sa matarong, di matarong sa Dios. Ini, sa dili na gayon mahimo ang pag-hinulsol pag-usap katong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa muna sa langit kay kini kaluwasan gikan sa langit dili gikasyuta sa langit
o nakaambit na sa Espiritu Santo. Kaya mga tao nga wala maluwas, wala na makaambit sa Espiritu Santo. Asa man na magbasa, 2 Corinto Kapitulo 4, versikulo 3. Ang wala, mga luwas, katong wala maluwas. Utaan na lang ni Satanas. Balik ko yawa. 2 Corinto Kapitulo 4. Kaluluoy ang nagwaling, wala makaangkol sa dakong kaluwasan. Nga naman, 2 Corinto Kapitulo 4, nag-ingon ang kasulatan. Ingon siya din kaya kung walang hisabte, wala makasabot, ang mga tao na wala maluwas. Kaya kung walang hisabte ang mayong balita na among giwali ang wala makasabot nini, katurang wala mga luwas. Sa iyang translation, katurang nagakalaglag. Gilaliman, kasakit, masakit po yung translation ng Bible. Katurang ko nang nagakalaglag. Ang wala makasabot nini, katurang wala mga luwas. Unya kawali. Nawali ang tao sila. Ang ilang giwalihan, wala po maluwas. Paling nagana tayo. Unsa man kapait, Santiago 3, versikulo 1, nag-iwan sa dito. Ayaw tukote, nga dakan ganinyo magputudlo, kay kita ko mo nagapunudlo. Mas nabaw ang atong maaguman nga silot kaysa atong gitudloan. Muna i-giingon sa Santiago Kapitulo 3. Muna nga din atong magkita nga naman nga dili sila makaangkon hining dakong kaluwasan. Nag-ingon ang 3 o 4, dili sila matuon hini. Tungod kay kabutaan man sa Diyos, hining kalibutan na ang ilang mga una-una. Kung sa dili sila makakita sa kahayag sa mayong balita. Muna mga kaisunan, suri kayo. Ang tulong sa Diyos sakit yun kayo nga atong gawakon may soon. Labi na dito ang gawak nini sa impyerno sila kong katulungan. Ingon sa dini, ingon ang kasulatan. Ako kining galikon may soon. Aron atong musabtan, kay kung wala hisabti ang mayong balita, na ang wala makasabot, dili katurang wala mga luwas. Dili sila kasabot. Nga naman, gibutaan sa Diyos ang Satanas. Diyos gibutaan, giunay ra po sila itawon. Manandigil sila kasabot. Wala na. Okay. Makaluluoy mo isoon. Kay, ang wala ko nung luwas, dili ni akong kulong. Kanya iya na ko ning ibalik na ko niya. Pero kamong naminaw, paminawan ninyo maayo. Kung kinsay nagsultis Pinoon, ang Biblia ba o gining ako mga kaigsunan. Pero sa ako nang ginon, ako na silang gimahal. Itang tanan. Magigugma ay kung wakay gugma, ingon ang 1 John chapter 3 verse 10. Wala ko na igugma din mayo. Ingon siya dito, na lunay anak ang yawa, doon na po'y anak ang Diyos. Kinsa ka to, isang pagkila, nga kung wala, ingon siya dito, nga kung wala kita magigugma, o wala maglakaw sa pagkamataron, dili kita anak sa Diyos. Mauna ingon sa Biblia. Ato yapon sila igugma. Basi pa sa ulay mga adlaw, magwali na sila mahitungod sa kaluwasan. Tungod kay si Isaiah 57 ang nangingon sa dito, pagkatahong sa mga dihil na nagwawali sa pakigdait o kaluwasan. Aron magdinaitay ang mga tao ng mga tao, wala yun. Magdinaitay kawa man mga luwas. Okay. Marshall, panahon na po sa pangutana, kaya ako timanan, nga ang mipahayag karon nga depende sa Pentecostal, siyang pamatudan nga ang tao maluwas binagis pagto naman. Ya, luwas na yun, yan eh. Binagis pagto, walay buhat. Yun, ay, kapwa. Ang na pangutana, guys. Kamal, ang moderator, Berkon, o section niyo, sa Pentecostal. Wala na ko pangutana. Kaya yung Biblia, may balik ang Biblia mo na. Kumbaga sa kandang kalito. Kaya sa Santiago 2:14, nga mabasa dalit na kulita. Kung saan may mabasa niya, kaya pagtungo nga walay buhat, makaluwas, o di na makaluwas. Kumbaga, Iksong Junior, sa kandang kalito, kaya saksi karoon ng mga tao din sa Kulibay Dumaguete, o kang Diyos, kanina ko ako sa langit. Ako pamunta na balik ko na ako. Kumbaga, sa lit na pagkatuman, kaya sa Santiago 2:14 niya sa mong Biblia nga ginala-dala, imo yung Biblia ito gayon. Kanang magtuon niya, na walay buhat, maluwas ba, makaluwas ba o dili, sa pagkang pangutala.
14 mong yun. Ang akin ini straight and action. Ulit mo. Oh. Mga ignoran mo sa kapudlanan, kulang mo sa katao, mingon nga siya may pagto, apan walay maayong binuatan. Makaluwas pa kaniya ang iyang pagto, dili gayon. Oh. O sa may gingon, pananglit may mga igsoon, ay wala pa, napasumpay na. Dili mo na pwede nga panong tungod kay ang timan ini o topic ang pagtuog ang mga buhat. Ingon siya, pananglit may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og piste o walay ikong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Kanalanginan unta kamo sa Dios. Oh, okay. Ikson John, ang ato dire, kapag i-tulitura, hindi mo nga mao, nga ang pagtuo ngayon, wala na ibuhat. Wala ipabasa niya, na magpulos pa ang pagtuo kung wala ibuhat. Hindi kayo. Wala mo mag-ibutangan, wala ibuhat, o di buhat ay mo pagtuo na mag-ibuhat, siguro ang yun, nga, pagtuo ko hindi mo. Ayaw na, biskot pa, na wala ibuhat. Pero salamat, Ikson John yun, ngayon mag-ikipasa, no? Balik ko na kapagkasa na mga tahlapan ng talik. Pagtuog mga buhat, Santiago dos 14, Reaksyon! Unsay kapuslanan! Ang sa katao na yung nasa may pagtuog, apan wala sa mga may buhat. Pangutanan ha, question mark. Pangutanan sa sunod, makaluwas pa kanina pagtuog, question mark. Tubag ni Santiago, dili kayo! Ako pangutanan nimo, kisa makutuan, si Santiago apostol na dili kayo pagkaluwas sa pagtuog ang may buhat, o kanang imong giingon karon sama siyawa, tuulang, luwas na, tubag ang pangutanan. Ano yan tuan? Hindi mo ba okay? Ang kaluwasan, bulag kini sa ang kaluwasan, bulag kini sa buhat. Ang di ay mabasa ining maong bersikulo. Apa na doon ay mengon, sa ikaw na to, o ako may buhat. Ang ikatubag ko ka, maong kini. Pakita ako sa imong pagto nga walay buhat. Ha? Pagkitong ko, isang ikaw. So, kategorik na lang kung pangutangan mo, wala na yung ko sa mga dito. Kinsa kung turuan kami kagibasa ni mo, nagibasa ko na ako, lahat man din din, makaluwas makining pagtuhan o imuhat, ang tubag dili kayo, panalamutan ko ni mo. Kinsa kung turuan, si Santiago Apostol, mabasa lang ito po nito, imong gibasa, akong gibasa, o kanang imong baruganan, sama ni Lucifer, pagtuhan o imuhat. Kinsa kung anak ko, ikaw o si Santiago, tubag ako, direkta si Santiago, bag ikaw. Ayaw pag-explicar, hindi naman ako pangutalan ng explikasyon. Nangutan ako na imong kategorikal. Si Santiago ba imong gibasa, imong tuhuan o ikaw ba? Kung isupag ang Santiago. Kasi Pino, si Santiago o ikaw? Okay, bago na to. Santiago gyapon. Santiago gyapon ha. 21. Usay silikoy ninyo ang tanang hilad nga batasan o dautang mga buhat o dawata nga mapaubsano ang pulong nga gisitok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Una nagsulti Santiago kabayeg kaluwasan diri ang pulong ra sa Dios nga imong nadungo kun imo ning gawaton makaluwas ni kay ang buhat ang gisgutan dinhi nga imong gisgutan nga buhat mga tao nga dalo nga dili mohatag nga atong mga tao sa ilang mga pahandik nga mga kabus. Sabi pangutana, ako gibasa yung gusto mo talito o Virginia sa Expoga po sa Biblia, Santiago 2:24. Eh, mong ibang giuyulan kanina, Expo Junior, nga sa